Karon mga kaibigan, paingon na sad ko manugway aning ako ang mga kanding nga mga gatasan og mga anak. Ang nakanindot ani akong kanding mga kaibigan kay dili na ko guyuron. Maguna pa sa ako. Mao ni naka ayo nya. Ang uban akong mga kanding di apod nauwahi. Kay hinay sila malakaw. Mao ni nakanindot dili ko mabaog. Dili ko kapuyon pagsigig bira. Kay mulakaw ra man sila ilaha. Nya kaning usa ka inahan. Ako ni siya nga higtan. Kay ug dili na ko higtan, musuroy man sila moabot sa karsada, layo kayo sila og taon. Nya kuyawan man ko maligsan. Mo na nga ako lang ning ihigot ang usa kay para nga dili sila moadto tanan sa layo.